sa hustisya, sa gugma, mo na itong nadungog sa pasiuna. Manindot kayo no, ang kanta sa Salmo na nagaingon, ang Ginoo maayo ug mapasayloon, maluluyon, dugay masuko. Maigsoon kining adlaw sa Domingo dinhi sa ato ang syudad no, sa Davao City, taas kaayo. Udugay mahuman kay naramanta sa atong tagsa-tagsa kapanimalay. Bawal pa man mo gawas. Manindot kayo nga naarata sa ato ang panimalay tungod kay gitagaan tag dako nga panahon sa pagpamalandong. Itugot mga igsoon nga ato ning pamalandungan ning pulong sa Dios nga atong nadungog karong Domingguha. Patience, tolerance, kindness, compassion. Kaya ang Ginoo diya sa ato mga pagbasa, buno kay sa pasensya, pailob, pagkamaayo, mapasayloon, maluluyon ang Dios. Ang tao nato atong kaugalingon, naabata ni ining hiyas. Kay kusog kay tamingon nga Kristiyano ko, sumusunod ko ni Kristo. Pungtana ato ba siyang gisunod? Gipaningkamutan nga mahimutang sama niya. Nga naay pasensya, naay pailob, kaayo diha sa atong kasing-kasing, mapasayloon ug maluluyon sa atong isig kaingon. Kay unsa may kabaliktaran niini? Wala tay pasensya, dali ra ta masuko. Di ta maluoy. Way kaayo tungod kay buhat ta og dawtan. Gani sa atong ebanghelyo karon ning sambingay, ipakita sa iyang mga tinunan ang tawhanon nato nga kinaiya. No, harsh judgment, rash judgment. Dali ra ta masuko. Kining mga sagbot ato ning pangibton. No? Muna nga naay tawhanon nga kinaiya nga makita nato atong kaugalingon nga dali ra kay ta mo decide. Di ta ka pamalandong. Dali ra kay ta mo hukom sa atong isig kaingon. Dali ra kay ta mo tudlo no sa ato ang mga tudlo sa uban, no? Mo blame dayon ta. Manin si Jesus up, taysa. Kasi maapil ang mga maayo. Kasagaran sa atong kasinatian, di ta paalkansi. Muna nga dali na kay ta mo balos. Kidi man ta gusto makansi, dali ra kay ta mo balos, dali ra kay ta mo tudlo, makita sa sayop sa uban. Muna ang ipakita dinhi sa atong ebanghelyo sa mga apostoles. Tawhanon kaayo. Pagibadlong sila ni Jesus o dili ni tama. Nga dali ra kay ta mohukom, dali ra kay ta makakita sa sayop sa uban. Manakatuna nato ang pagpasensya, pagpailob. Say mahimutang hawd kaayo sa uban. Tungod kay daghan tag nahibalan, mas hawd pa ta sa uban. Naay garbo mo patigbabaw nga mo nang dali ra kay ta mohukom. Munay gitawag nga spiritual pride. Mas hawd pa ta sa uban, dali ra kay ta mohukom. Pero dili na mao ang tinuod nga garbo. Ang tinuod nga garbo nga kabaluta mo pailob, mo pasensya. Mo ka na ang gipakita ni Jesus siyang mga tinunan. Bisan gani sa iyahang kamatayon, wala mi patigbabaw ang iyahang kasuko o garbo. Ang pasensya, pailob o pasaylo ang iyahang gipakita.
Ug mao kini ang gitudlo sa iyang mga tinun-an ug kita karon nga iyang mga sumusunod sa atong panahon. Panahon karon nga ato makit-an gani no sa telebisyon, madungog nato sa radio, magsing diha sa Facebook, sa social media. No? Grabe ang panagbingkil, panag-away, ang paghukom sa isig kaingon. So dili ni mao ang kinabuhi nga Kristiyanos nga sumusunod ni Kristo. Kat-una nato ang kinaiya ni Kristo nga naay pasensya, naay pailob. Labi na nga ang atong kasing-kasing ipagawas nato ang kaayo ug pagkamaluluyon. Pagkamapasayloon, dili ang pagdumot. Dili ang pagpanimalos. Ug sa katapusan, unindot kayo sa atong kinabuhi sa mga nakit-an ni Jesus sa iyang mga tinun-an nga tan-awon nato no, ang kaayo. Ug atong padaghanon ang kaayo. Usahay, makakita lang ta sa mga mali sa uban. Dali ra kay tamutudlo mo blame sa uban. Paningkamutan nato nga makakita ta sa kaayo sa uban ug sa atong kaugalingon ug ato kining palambuon nga mutubo kini mamungad daghan. Taliwala sa atong kahimtang karon sa panahon nining krisis no ning pandemya. Daghan kaayo ang mga nanghitabo nga maayo. Ug mo nay gusto sa atong Ginoo nga atong padaghanon. Ug diha ta mo focus sa mga maayong buhat. Nanindot kayo nay nindot nga storya nga maayong nga storya nga akong nakita diha sa Facebook. Nay usa ka bata. Imagine bata 12 years old, 11 or between 11 or 12 years old. Namiligya siya gulay. Kaya hang lulog-lula di nakagawas kay senior citizen. Napa siya mga manghod. Ug wala man gimension asa yung mga ginikanan. Pero siya, no? Ang nahimong breadwinner sa ilahang pamilya. Namaligya siya gulay para makapalit og pagkaon sa iyahang lulog-lulaw siyang mga manghod. Tanaw nato ang kana nga kaayo sa usa ka bata. Kung naay kapasidad ang usa ka bata, mas labaw na kita, kitang mga hamtong. Dili lang ta makakita sa ngilad, dili lang ta makakita sa dili maayo sa uban, kung dili makakita ta unsay kaayo sa uban ug sa atong kaugalingon ug ato kining padaghanon. Mubuhat tagdaghang maayo kay ang Dios maayo ug maluluyon.